So, marami ba kayong pictures nga nakatago dyan and then gusto mong i-upload na? So, pwedeng i-upload na to ang 15 photos nga bora siya mag-slideshow nga dili bawal dito sa atong stories. So, tuluan mo na ho kung unsaon na to pag-upload og multiple pictures sa stories, then mo kita ka, mo earn ka. So, di pareha sa parang may watch in your mind, mag-upload ka na ng pictures. Kasagay tulog pat or ano, may ganito nga. May nga sa inside ads mo nga simplify your pictures in one pictures to have nice have a quality content nya na mo siya. So dili pareha sa stories nga pwede daghan imong ma-upload pero 15 ra pud ka buok nga pictures, so daghan naman gud na. So, unsaon na to pag-upload og multiple pictures sa stories. Muna to gan. So, let's go. Tuluan ta mo. So, kaning plus sign, then story. Pagka man select multiple, i-click ng mga pictures up to 1 to 15. Magpili ka unsay picture imong i-upload sa story. Pilia ang maayo nga picture para mahimo ning slideshow na to sa stories. Click next, then click mass up. So, dara. Pwede na ito tag music atong pilian ka ng royalty free. So, try natin ito. So, ito ni ayon din i-refresh na po ito sa edit. Mangita na po the best dyan nga music. So, murag ni ayon taan eh. So, atong butangag caption, big dreams, adi laman atong alisdan. I'm a small content creator with a big dreams. So, nara. Then, pwede na to lisdan o color kana nga side and green, orange, yellow. So, mana ni? I-pop up na view nagbrag video slideshow rate giingon. Then, upload na, then share. Na-share